Pipila sa mga iro sa lungsod sa Puro Islas Camotes nangamatay. Daghang nagduda nga gipanghiluan ang maong mga iro. Ang report ni Femery Dumabo. Nag-trending kining post sa usa ka netizen sa gingong sunod-sunod nga pagkamatay sa mga iro sa pipila ka barangay sa lungsod sa Puro niadtong Lunes sa gabii. Gituan kini nga gihiluan. Mato di Cristina Gurillo, taga Puro, apananaan na sa dakbayan sa Mandawi. Nga siya og pipila ka taga Puro nga adunay advokasya pagtabang sa mga gipasagdang iro na balaka. Human masayod nga dulaan sa 20 ka mga iro ang nangamatay niadto lang gabi una. Barangay Mabini. Oo. Nga ang iya ko nung iro is nahiluan on that same night, on that same time po. But according sa estudyante sa hiluan, basin ko ang naghilupod ko no ato kay katupo ko nung giguk something, kay naglagot daw. Gigukod. Hangyo nila nga masulbad ang gilagway nga linuog nga pagpatay sa mga hayupan. Kanang tagan pong justice nung nangamatay pa kayo, ino po gusto mahitabo na sayang kayo mong effort sa gigriho man yung mga dogs. Kaya pagkahuman pamatyo ng Sa social media post sa Municipality of Puro, gitahasan na ni Mayor Edgar Rama ang Department of Agriculture, Menro ug MDRRMO sa pagsusi sa insidente diha sa Barangay Eastern Poblasyon. Kipaklaro sab nga nahitabo lang sa usa ka barangay ang dog poisoning. Lakib sa nagsusi sa hitabo ang Cebu Provincial Veterinary Office. Uban ni Clans Gabutin. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.